Alfred Berandal Kaslan. Hello, mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, mayong buntag Luzon, o sa tibuok kalibutan nga nagasunod ng atong programa, no? Mayong buntag sa Bohol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis Oriental, o sa atong siyudad sa Cagayan de Oro City. Good morning, adlaw karon nga Domingo. So mao na ang taning, this is the day that the Lord has made. No? Kamot ang Satanas nga dili ta makasimba kay nganoon hadlok siya nga mabungkag ang iyang mga plano. Pero bisan unsao niyang plano, we are more than conqueror. Kita ang mga anak sa Dios, madaogon. Mag-unsa man kalibutan, matuno man ang kalibutan, masunog ang kalibutan na apan kita nga nagtuo kaniya, dili mahadlok tungod kay nasayod kita nga ang Diyos mahibalong muluwas sa taong matarong. Okay, let us pray. Father God, nagaduol ako sa imong trono sa grasya, pinaagi kang Kristo Jesus nga akong Diyos nga manuluwas o kanimo Diyos ng Espiritu Santo. Father, salamat ning kabuntagon nga super sweet ang among katulogon, super healthy ang among lawas, super victorious ang among kinabuhi tungod kay ikaw ang Dios nagamando kanamo ngadto sa kadaogan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. Lord, thank you so much nga ikaw na po, Lord. Magaministeryo sa makatawhan from the north, south, west, east, to open their TV, radio, radio, Runda Dixki, o sa ilang Facebook. O salamat sa minsay haong o tukma nga gikinahanlan si mga katawan. O salamat, Father, sa anointing that you impart to your servant. Aron akong bungkagon masab ang mga plano ni Satanas, Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers of wickedness in high places, the prince of this year, I will destroy your plan in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Salamat, Lord, na nangabungkag ang buhat ni Satanas bisan pang espiritu sa kamatayon nga maos coronavirus. I will destroy you in the name of Jesus. Father, salamat sa anointing. Ngayon mong giimpat si mga lagad. Aro mga wagtang ng mga espiritu sa mga corrupt, ng mga leaders, mga under table, mga wagtang. That your word says, Father, the wicked will perish, but the righteous will flourish. Salamat, Lord. Oh, salamat, Father, nga nangawagtang ng anti-government, yung mga musupak sa gobyerno, mga communism, mga wagtang sa among nasod sa Pilipinas, in the name of Jesus. O salamat, Lord, yung mga drug lord, drug pusher, user, na hurot o kadakup. Salamat, Lord, yung mga tulisan, mga karnaver, mga dakpan. O magpalayon ng malinaw ng among nasod sa Pilipinas. O salamat sa divine protection sa among presidente, Lord. Ang yawa, dili makahilabot kaniya, dili makainjik kaniya, in the name of Jesus. Salamat, Lord, sa dugang wisdom that you impart to our president. Nga ikaw ang Dios na tudlo kaniya sa angay niyang pagkabuhaton. Aron ang nasod sa Pilipinas magmulambuon, magmauswagon. O salamat na matagpulong magawas akong bawa, Father, God's will, life, in Jesus' name. Amen! Okay, pala yung tayong suon, no? Domingo yun karon, this is the time na magkahiusa ta pagdaig. No, silang kay hulat ang tag-perfect timing. No? Muabayad lang yun ta sa gobyerno kay mamay agi. Kay nahadlok naman, okay naman ta ang atong presidente nga magka-fellowship na. Pero nahadlok man ang
kinatibukan ng mga dukto sa laing nasod kay ang ilang hunahuna tawhanon mangod ilang hunana without the guidance of the Holy Spirit. Kaya kung doon na pa'y giya sila, dili, kabalo unsa, unta sila unsa ang pagkabuhaton. No? Gawas lamang sa mga doktor ng mga born again. Nakasabot, pero ato mga doktor nga wala makasabot sa doon say born again, wagi sila kabalo. So, na-fulfill na yun ang akong giampo nga maibalo ang tibok kalibutan nga wala'y laing mananambal si Ginoong Hesus. Di, na-fulfill it. So, klaro na yun. So, kamo mga tao nga naminaw, kabalo na yun mo. Kaya abili mo ang atong lawas. Dili bugo ang atong Diyos. Si Satanas mo'y bugo. No? Ang atong lawas, dun na'y gibutang ng mga bakterya nga makig-away. Good bakterya ba? No? Mga seals nga makig-away sa mga virus nga mutat sa atong lawas. No? Ang tao, galing kay mo lagi. Check up lang ta. No? Wala. Imo mo ng pagpili. No? Kung napatay Ginoo, diyan napatay time sa Ginoo pagtuon sa pulong sa Diyos, dili ta magsakit. No? Wala ka mong karoon na namin ang mga batalon pa, mag-ampog yun mo, Lord. Lord Jesus, tudlui ko sa usa ka simbahan nga nagtudlo sa tibok kamatoran. Muna, dili ka, agalahan ko dito sa simbahan kay aircon, agalahan ko yung simbahan kay nindot, abini mo igsoon. Ang importante nga, musulod to sa simbahan, wala tayo sakit, mga ayo atong sakit, mga wagtang. Sige nang kagsimba mo rin yapon, sige palit og tambal, wa'y pulos ang imong pagsimba, basig anak ka sa Yawa. No? Kay humanabay kita giayo. Kalain ka, wa mong kung nato, tutuki ang pulong sa Diyos mo na. No? Diri sa Mateo, Marcos chapter 16, magsugod ta sa 16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo hukman sa silot. Verse 17. Og kanila nga mutuo maguban kining maong mga ilanan. Pinaagi sa kungalan ang mga demonyo ilang hinginlan. Magsulti sila sa bag-ong mga pinulungan. Verse 18. Kuptan nila ang mga bitin ug kon makainom sila o bisan unsa nga makahilo dili sila maunsa. Tapinan nila sa ilang mga kamot ang mga masakiton ug mga ayo sila. Ang Diyos magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong. No, sa English. Ano man po yung Tagalog diri iso sa atong Bible. No? So, dali, sa English translation, he that believes and is baptized shall be saved. But he that believes not shall be damned. And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. So pagkanindot aning pulong sa Diyos, nga nung di man ato nituhuan? Ha? Ano di man nituhuan eh? So clear kayo ang pulong. So, mauni ang timailhan, no? Mauni ang giingon sa pulong o kanila ng mutuo. Mag-uban kining maong mga ilhanan. So, kung ikaw,
Nasunod sa simbahan, wala yung ambog masakit doon. Pahawa niya. Oh. Saadi sa Diyos, asa man sa Bible? Ha? No, kaniadto lang hiling mo ng katarungan sa mga tao nga nagkinabuhi o wak-wak. Leader nga wak-wak. Abi nimo, kana lang daan sa James chapter 5 nga ang pag-ampo sa taong matarong dako kayog kahimuan. Ha? So wala di unsay nahitabo karon ni nga hadlok na kamo sa coronavirus. Kaya nga no, di man mumutuon ining pulong sa Dios, inyo mang gi-reject ning pulong sa Ginoo ko ang Ginoo. Dili nimo dugangan, dili nimo kulangan ang pulong sa Dios. No, mao man sulat sa Bible. No? So imagine kanila mo to. Oh. Kini mao ang ilahan pinagi sa akong ngalan. Ang mga demonyo ilang gihingin lang. Magsulti sila og bag-ong mga pinulungan. Oh, kala mga demonyo. Mamali mo kini mga demonyo, mamali kahatag sakit na to. Anong ito, o demonic spirit muna siya ka ng coronavirus. Nga, tanawar ha? O anong di na ito nituhuan? Muna ka mo, pagkita mong simbahan na mag, ang leader mo ampog sa masakit doon. Dili kay magpabilin mo anong pagtulunan nga basig yawan o na siya. Ako ka eskwela na bago Bible school. Nga once nga you are saved, wa mo kung ibawi ang kaluwasan, bahala ang mga awat ka, mga bit ka luwas mo na. Careful talaga pagtulunan yung sundat is from Satan. Tanawa ilang kinabuhi, tanawa. Huwagin mo prosper. Wala. Sa mga yung grasya. Ang grasya nagtulong na ito, nga dili na ka magpakasala. Dili ka ang Bible, oy. No? Wala. Ang ato mga pagtulunan, saksak sinagol. No? Walang kinabuhi na ito, o guy, nako. Wala. Kami nakasabot, wala, gabi mahadlok ang corona, wala, may katungod ang coronavirus pagpatay na ito. Demonyo ko na siya. Niya matod pa niya. No? Pinaagi sa kong ngalan ang mga demonyo ilang hinginlan. Oh, unsa man na. Di ba? Mga ni Igsoon. Muna nga. Karong panahon na ang yawa, wa sa igahom. Kanya ang mga Holy Spirit. No? Kana lang giingon sa Romans chapter 8. Verse 11, nga ang Espiritu nga nagbanhaw kang Kristo, maura nga naani mo, nagpuyo ni mo, gawas kung nagpuyo, basig wala nagpuyo. Ang uban mong pagtulunan, once gani, dawato ni mo si Kristo, nga imong personal maluwas, automatic kuno nga naang Holy Spirit, oy, sayob ka dyan. Oh, tanawa, naamang ka, pampua, nga nung hindi malagi maayo, kaya wala di ang Holy Spirit. No, ang Holy Spirit igsoon mo'y muhatag o gahom na ito. No, tanawa si Jesus, sa wala pa siya bunyagi sa balangi spiritus, wala pa siya bautismo ni John the Baptist dito sa Jordan River. Nakita ba ni mo? Nakahimot siyang milagro, sukat siyang pagkahimogso. Ang Biblia silent. Wala kay makita nga si Jesus naghimog milagro. Gawas sa dihang nabunyagan na siya ni Juan dito sa Jordan River, o mikunsad kaniya ang Espiritu Santo, dito nagsugod nga naghimo siyag mga milagro. The same as, muna nga kinahanglan magtuunta, no? Nindo itong kinabuhi, o saan pagka mo bitang gadaghan ang mga manimbahay? No? Kaya nga no, ang ilasang pag-adto dito, magpaampo, no? Mamalibulahat itong sa pastor. No, labi na sa tanang mga member sa Word of God, Spirit and Life, takes lang yun mo iksoon. No, anytime, that is my obligation.
as a leader, as a pastor. Mao man ibuhat sa pastor, tuduan kung saan pagkaayo. Mao bitaw nga nag-open tag advanced Bible course kay katurang mga tao nga wa ka eskwela maglisod siya kasabot. Well, kung kanunay siyang simba, matuhog yun niya. No? Ang uban, graduate, pero wag yun nila tuni, wag yapon. Palpak lang yapon ang ilang kinabuhi. No? Muna. So, muna ang timainhan, ilanan nga mag-uban. No? Pinaagi sa akong ngalan. So, kaya ngalan Jesus gamahanan. Tanang binuhat sa langit sa yuta, muyukbo sa ngalan ni Jesus. No? Wala ka kina magtuon ta. Gani. Diri sa Lucas chapter 10 verse 17. Unya ang sitinta, mibalik nga malipayon nga nagingon, Ginoo, bisan gani ang mga demonyo, mipatuo ka na mo tungod sa imong ngalan. See? Una, ampuan. Taon kay pa, malagi tayo panahon minapulong si Ginoo pag magsakit na ay hala mo dool Ginoo. Okay, yapon. Pero maglisod naman kagmuto o do, inday. Kaya ang imong tuhoan ang doktor mang yun. Hindi, pa ay problema dito kas doktor. Kaya daghan mga kwarta, no problem. Na, klaro mang yun diha sa Bible, o tanawa. Clear ang Bible. So, kita na, na dili sila makaayos sa mga sakit. Wala nga, kita usab. Mag-ampot na si Ginoo, Lord, bring me. Dal ako sa usa ka simbahan church nga nagtudlo sa tibuok kamaturan. This church will tell us the truth. Teach us the whole truth. No? Ilagay. Iyak ko simba. O niya, ang sa resulta sa mong kinabuhi. Daghang mga Kristohan nung dugay na nagsimba, pero gapaning kamot ang uba ni apil na ng mga taya sa kalaghana, mga bisan niya mga leader, apil ang kapa-kapa, apil ang kuan, ang sana kapa, ni apil ang sa tawag ang legacy. Daghan pa to. Nga no? Walay giya sa Holy Spirit. Mawala. Once yun nga walay giya sa Holy Spirit, palpak ang atong kinabuhi. Walay lami. Bisag unsa natong buhaton, bisag unsa natong ihid-hid sa atong lawas. Tungod kay wata kasabot. Nga no musimba ta, aron ma makabaton ta joy, makabaton ta good health. No? Mao man igingon ni Jesus, ako mi ani aron kamo makabaton og kinabuhing managayaon. Muni ang objective. Jesus said, peace I leave with you, peace I give unto you, my joy I give unto you. See? Ninduta sa akong kinabuhi, oy, wala. Ako, wag yung ko'y problema. Sa may problema na ako. Naaman ko'y amahan. Siya ang tag-iya sa tanang butang. Ang ako lang luhaton ay to abide sa iyang mga pulong. Kaya matod pa niya sa John 15:7, if you abide in me, kung kamo magpabilin ka na ako o ang akong pulong, kung kamo magpabilin ka na ako o ang pulong magpabilin ka niyo. Makapangayo ta bisag unsa. If you abide in me and my words abide in you can ask what is your desire. Hayahay nila eh. Super hayahay. Makapangayo ko ta. No? Muni pagkalinduta sa itong kinabuhi. Mula ang mga sitinta ka mga tinunan ni Jesus, why labot ka itong dosi? Malipayon nga may uli. No? Nga matod pa, unya ang sitinta mibalik nga malipayon nga nag-ingon, Ginoo,
bisan pagani ang mga demonyo mipatuo kanamo tungod sa imong ngalan. So tanang, mapatuo. Mga diabetes, mga arthritis, mga cancer. Mabito ang anong nidaghan mi diha pag-ayo igsuon. Kay siyempre, ang mga masakiton nga nangaayo, manugid mang puto sa ilang mga silingan, sa ilang mga higala. No? Pwede mag-practice na kong Tagalog, kay maraming nakinig karon natin sa Maynila. No? Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos. Pagkanintuta sa itong kinabuhi, igsuon. Uy. No? Maginhawa ang buhay natin kung tayo ay sumampalataya sa kanyang salita. No? Matod pa, no, anong sinasabi dito? At ang mga palatandaan, palatandaan, ito ay susunod sa kanilang mga nananalig, magpapalayas sila ng mga demonyo sa pamagitan sa aking pangalan. Magsalita sila ng mga bagong wika. Oh, tanawa. Magpapalayas. Yun nga, yung mga diablo, palayasin. No, yung mga sakit, pagalingin. Kung tayo ay sumampalataya sa salita ng Panginoong Diyos, ang Panginoong Hindus hindi marunong magsinungaling, magsinungaling. Kaya, magmuni-muni tayo ng salita ng Panginoon para yung salita ng Panginoon ay maging tunay sa ating puso. Right? Yun nga. Nga, dito sabi dito, no, pagkanindot, ah, no, balikin ko pag sabi dito sa Lucas 10:17, at muling nagbalik ang 70 nga nagdiriwang nalipay. Sabi dito, kahit po ang mga demonyo ay susunod sunulan sa aming sa pamagitan sa iyong pangalan, pamagitan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Yun, pag tayo ay sumampalataya sa kanyang salita, di ba? Maginhawa ang buhay natin. At sabi dito sa Acts, no? Sabi dito sa Acts chapter 5:16, at nangagkatipon din naman ang karamihan mula sa mga bayan sa Tagalog, palibot-libot ng Jerusalem na nangangadala ng mga may sakit at sa mga pinahihirapan ng mga karamdaman ng Espiritu at sila'y pawang pinagaling. Awa, pinagaling sila. No? Yun nga ang gawa ng Diablo, binigyan tayo ng sakit. No? Kaya nga, kung tayo lamang sumampalataya sa Kanya, ay walang sakit. Suninduta, hayahay mang gini atong kinabuhi igsuon, wala lamang gilain pinakadabes. No, wala gilain. Wala na. So, palayang ta. No? Palayang ta sa pagbasa ni Igsuon. Matupad rin sa Acts chapter 5 verse 15, nga tungod niya na ilang gidala ang mga masakiton ngadto sa kadalanan o gibutan sa mga lantay o mga higaanan aron nga sa pag-agi ni Pedro bisan sa iyang anino na lamang malandungan
unta ang uban kanila. Verse 16, o gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem, nagpundok usab ang daghang mga tao nga nagdala sa mga masakiton o mga gisakit sa mga hugaw nga espiritu o silang tanan na nga ayo. Silang tanan, wala ingon nga, wala tanan. Abi ni mo isuon. Nindot yung kayo, no? Lalong maginhaw ang ating buhay kasi yung mga tao lumapit sa iyo, gumaling yun sa kanyang mga sakit. Kasi naniwala sila sa salita ng Panginoon. Mutuo lang ka. No, galing kay kinahang magtuon ng gutiksun kay kamulong mong kusikrito sa yawa. Mabalik na ba gina siya? No? I-rebuke ni mo, niya, mabalik na po. Wala nga, mag-mangara tayo ng salita para alam natin paano natin mapaalis yung demonyo, yung diablo. Kaya, whether you like or not, bumalik yun. Kaya nga sabi ni Paul, hold fast your confession. Kaya kung di na ito hoptan, no? Bumalik yun. Kasi alam ko nga eh, kaya nga maraming mga leaders ayaw maniwala kasi pag sabihin nila, alis kayo sa pangalan ng Panginoon, but after few days, bumalik. Rebuke na po. Hunter nga ayaw na umalis. Bakit? Muna, wabitaw nga eskwila gin mo iksoon. Mag-aral kayo ng salita ng Panginoon, mangaral. Yun nga sinasabi ni Jesus, man shall not live by bread alone. So, tanan, naayo. Ako di ay. Banatan ko sa Diablo. Klase-klaseng mga sakit. Gusto ng Diablo na hindi ko sumampalataya sa salita ng Panginoon. Na kay, siyempre, wala kong pera, wala kong pera. No, wala kong pera na pumunta sa doktor. Pero sa akin, madali lang. Yun, pakitain kayo. Sa Diablo, yung anak mo, nagkaroon ng sakit. Nga sabi ng Diablo, wala, patay na, patay. Mamiyatay na, agoy. Na. Ang gamito na ba sa Diablo? Kining five senses. Kaysa diyang mahadlok na ka, you are now defeated. Mapiliw ka. Pag matakot kayo. Oh, kasi ang salita ng Panginoon, judge us only by faith, not by sight. Gusto ng Diablo nga makita mo yun nangyari sa anak mo. Noon, ayaw ko tumingin sa aking anak. Pumunta ko sa CR, doon ko mag-binding and losing. Lahat ng mga Diablo, lahat ng mga demons, yung mga sakit, no? Binding and losing, lahat! Sabi ng Bible, whatsoever you bind on earth shall be bound on heaven. So, yun ang ating gawin. Kaya nga, takot na ang Diablo. Ba't takot siya? Lahat ng mga demons, lahat ng mga evil spirit, mga witchcraft, pati ng kinigitawag o barang, no? Lahat! Di. Ayaw na sila, sabi nila, huwag mong galawin si Mr. Alfred Kasling. Kawawa tayo kasi alam niya ang katotohanan. Oh, dapat malaman natin ang katotohanan. Anong katotohanan na gusto ng Panginoon na malaman natin? Yun nga ang sinabi ni Jesus, if you know the truth, and the truth shall make you free.
dapat. Kay kung dili ta kabalo, malisan ta, matakot ta, labi na karon yung coronavirus, guy na ko. Sa tinuod lang, kabalo mo yun ang ginawa ko, mahadlok kay muna yung sign, muna yung timailahan. No? Nga, mudaghan ang makalag mudool sa Dios. Oh, ang uban, eh, naman ta, may problema, magsakit, kay na may doktor, daghan ko kwat. Ha! Much money lagi, o karon, much money magadiha, ato ka dos private. Barato na mas private kay million-million naman ang bayanon nun dito. No, ay magsalig. Tanawa nga to karon, di, tanawa. Hadlok naman galagi mga tao karon sa coronavirus. So, alang-alang pastor, di ka mahadlok na mamatay man tali. Uy, matay na ka? Lumaban ka! Ha? Sabi ni Pablo, fight the good fight of faith. No? Lumaban ka kasi binigyan tayo ng kapangyarihan. No, dito, binigyan tayo ng kapangyarihan. Sabi ng banal na kasulatan. So, nindot. No, pero di nato kami ito, kawawa tayo. No? Sige pang ayaw. Gini po sa Acts, chapter 8, verse 7. Kaigikan sa daghang mga giyawaan, nang gula ang mga hugaw nga espiritu nga nagsinggit sa kusog na tingog o nga ayaw ang daghang mga paralatiko o mga bakol. Tanawa ra. Daghan kayo na nga ayo. Ngunig soon. Kaya mo man isaad sa Dios. Nga, galing kayo ang tao mong diabito sa church, daghan kayo manimba. Magpaampo. Ako isa nga, mag-eskwila yun mo. Kaya, wise kayong yawa. Mato lang mo, magpaampo. Nga, mabalik na bagyo na hantod, matiklo ka. Nakamagtuon ka, hindi katulog-tulog, sabtun ni mo ang Bible, unsa gisulti sa Biblia. Kay kung muato tabi ito, di takasabo, patsyon ka sa hawa. That is the work of our enemy, the devil, is to kill, to destroy, to run. Huwag di na ito may bawa ng sawang paggamit. Salamat kay ko si Ginoong na gipili, gigko niya. No, kani ato luwi kay ko eh. Kay siyempre. Human akong tira, ako una akong tira. Tirahon na akong anak, tirahon na akong asawa. Why exempted? Pero sa liha nga nasabta na nako ang kamatuoran, ang tibuok kamatuoran. Takot na takot ang diablo. Alam na niya ang lahat. Alam ko rin na wala ka silang kapangyarihan. Ang kanilang gawa is to deceive us. Manluluko ang diablo. Lukuhin tayo niya kung hindi natin alam ang katotohanan. Pero kung alam natin, kawawa ang diablo. Kawawa si Satanas. Managingon rin sa Acts 8:7, no? Kay gikan sa daghang mga giyawaan ng gula ang nahugaw ng espiritu na nagsinggit sa kusog na tingog o ayo ang daghang mga masikito o mga paralitiko o mga bakul. Wow, pagkanindot ha. Verse 8, busa dihaydakong kalipay ni atong syudara. Tanawar ha? Sunay dakong kalipay na itong sudara kaya nga ayaw man. Muna nga, kamo nga naminaw, asa man mo karon, maghanap kayo ng church nga nagtuturo ng whole truth. Kay, muliwat ka ba mo? Mana kayo sa inyong leader? Sabi ng Biblia, maging mana kayo. Kung ang leader ay diabetesan, may diabetes, diabetic. Kayo din, i-insulin. Yun nga,
Yun nga ang katotohanan. Kung ang leader walay sakit, ay wala po'y sakit ang sumusunod, muli what good? Nga kita ka sa mga apostolis na ba'y sakit? Ha? Gani ang ugangan ni Pedro nga nagsakit giayo ni Jesus? Kung imong tunan ang Bible, muna kita nga mga anak sa Diyos, wala tayo sakit. Okay, di man mo kakuha kay nagtuon mo sa Biblia, mula mo iskwila o college, mga degree. Iskwila o Bible school, tag 5 years, pero paang po ah, patay, ipapalit o tambal. Si Peter, why grado? Uneducated according to the Bible. But gumaling yung may sakit. Binuhay niya si Tabita. Kasi hindi siya naniwala. Peter walked by faith, not by sight. Yun nga ang gusto ng Panginoon sa ating buhay. No, dapat turuan ano ang kalaban sa faith, the enemies of faith. No, tinuturo ko na, turo ko lang. Kanang light lang siya. Kasi mahirap kung walang Espiritu Santo na pumasok sa puso mo, hindi mo maintindihan. Kaya mga tao ayaw maniwala. Doon sila naniwala sa doktor. O anong nangyari ngayon? Ah, anong nangyari? Doon mo. Walang bayad? Gusto silang bayad. No? Pag matod pa sa Acts chapter 10, verse 46, kay sila nakabati man kanila nga nagsunti og laing mga pinulungan og nagdayeg sa Diyos. Unya si Pedro mingon. Mingon si Pedro nga sa man bunyagan ta mo. Kay nabaptize naman sa Holy Spirit. No? Lahi man yung bautismo sa Espiritu Santo. Gahong mo na. Walang gamhanan ka mo ampo. Na pastor na may uban ng speaking tongue, may gahong. Mo lagi na ako kasabot. Yung ampo pastor, palit mong yabog tambal, wala kasabot. Yung uban patumba-tumba pa. Aron ingin kunuha yung napuno. No, mula yung suon. Magtuon ta. Whether you feel or not, when you invite the Holy Spirit dwell in you, na, musulod siya. Okay, ingin po sa Acts chapter 16 verse 18. O kini, amo mo niya itong ibasa. No, o kini gibuhat niya sulod sa daghang mga adlaw. Apan si Pablo, nga gisabukan gayod kaniya, miatubang sa Espiritu o mingon, sa ngalan ni Jesu Kristo, ako nagsugo kanimo, nga pagula, gikan kaniya, o kini minggula, ngadto gayong takna. Diha-diha na yun, katong babae nga gitugahan o gahom sa pagpanagna. No? Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Dili kay pinaagi sa ngalan ni Jesus, ako nangamuyo ni mo nga pahawa. Unta, hinaot unta. Oh, singkahin ang demonyo. Singkahan ni mo na. Dili kay magpakaluoy ka, pakiluoy. No? Walang gingin sa Bible, ask anything in my name and I will do it. John 14:14. Satan! Ha! Demons! Ha! Oh. Siguro apod nga nagkinabuhi po kang balaan. Pero nagkinabuhi kang wak-wak, ay kulatahon magkakasalim mo nyo. Daga mag-awat-awat. Habi ni Maison, siguro agyo nga muawat mo nga ligo na mo, nabi ito ko'y young people nga nangangindak siya nga makig-awer ako ni mo, oh, bago pa kayo siya, di tanawa, pilit. Pilit mo lang ika. Mao na, sa'yo nga itay galbo ba? Kaya galbo na ito, ito magdali-dali, oy. No? Kailangan nga siguro unay mo. Kaya nung di ka manyatay. No? Ngayon, anak,
siguro na to kay mutira bagin ni demonyo. Gawas na nga ni mga linting, wala pa ni mga linting, di baka pastor, birahan juga. Lahin na ang linting. No? Mauna, daghan na. Ako ni sa una. Pastor na ko. Pagin ko, Satan, come. Ay, birahan bitaw ko, pirmirong birahan ako. Sinus. Grabing sa ino, sa iso di ko kasabot. Nya, nagwali ko sa mga pastor. Katawa mga pastor, kaya mingon man, nag-ingon man ko nga, abin ni mo, mga pastor. Mingon si Lucifer. Kinsay mo ato kang Alfred Caslam? Ingon na ito, huy! Kaya doon naman yung general meeting. Ingon si Lucifer, we have our general meeting. Kinsay mo adto ni Alfred Caslam. So, tanan mga demonyo, tanan klase mga evil spirit, mga demonyo, mga paktol, tanan! Ingon sa kinsay mo adto ni Alfred Caslam. Hoy, mga buang magtinudlua, air mo diha. Ingon ang yawa. Kinsay may mo adto? Ingon na ito, usa kang maldito nga demonyo, bus. As maayo, bus, na ikaw na lang, ha! Huwag ka kuya, may! Oh, abi ni mo igsunong sinahitabo na ko, tulog ka adlaw di ko katingog. Pero ting pangatawa sa mga pastor. Pagkagabi, hindi na ko katingog. Abi ni mo ang tao na hindi ka matingog, maningkamot ka ng musulti, mamatay na ikaw isuon, kaya mahutdan mo kusog, hindi na ka kaginhawa. Relax na ka. Relax ka. So, relax ko. Ano mo hadlok man ko? Kaya wak mo ko tagay ispirito sa hadlok. So, 3 days yun, wak ko katingog. Gabi ina sa prayer meeting. Kay prayer meeting, ako may magwali. Siyempre, igo lang yung katingog. Muna-muna sa ginhawa. Wala. Matira ko na sila. Pero salamat sa Diyos. Kay we are more than conqueror. No? So, ang yawa, kung mapili na ni mo siya sa away, di na siya mabalik. Sama ko kang Jesus. Si Jesus, gitinta ni Satanas. Human ana, mi biya. No? Mula. Ugmatod pa sa Acts 19:6 o sa pagpandong na nila sa verse 6 sa Acts chapter 19 verse 6 o sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila og sila nagasulti sa laing-laing mga sinultihan og nagpropesya. Oh, see? Maligsoon. Pandungan ka, makabaton ka, Espiritu Santo, muna nga gamhana na ka. Gusto na ka mukaon og demonyo. No, pero di ka mo to, oh, na ikaw mo'y adubuhon sa yawa. Musugot kag salilat mo malibuhan sa yawa. To kill and to destroy. Muna nga, nindot kay kong makasabota. Gitagna na nadaan ni Salmista David. Inong tumban ang liyon o ang bitin nga malala. Yatak-yatakan ni mo ang matanon nga liyon o ang bitin. Matod pa sa Salmo 91 verse 13. So gitagna na daan. Para nato ni. No? Nindot na itong kinabuhi. Yatak-yatakan, magkana ito ng coronavirus. Dili na sila makahilamot na ito. Ang iyalang mapatay ka itong mga taong wala magkinabuhi ng balaan. Wala. Di ba nindot kayo? Hayahay? Wala. Misa mapakan, tagbitin. Ang oban niya mapakagbitin, dagal na yun sa doktor. Oh, di sa ato nga, ang mga estudyante na ko nga, napakan o giro. So, kasi natin gusto nga grabe, pastor, gamahanan ka yung ginoo. So, sadang gipa ako sa iro. Niya kay, kanalag yung bago ng anak, walay tingog, may lubong kuno siyang batiis. Grabe kuno kasakit. Ah! Uli sa sabalay, karoon lang ampo siya.
Giampuan niya ikaw, Espiritu sa Titanus, our rabbis, mubalik ka sa iro, in Jesus' name. Pag humanyag ampo, instant ko nung na-feel niya na nawala ang sakit sa MTL. Oh, wala. Once nga magkinabuhi ang balaan, gamahanan ang mga ampo. Pero nagkinabuhi ang wak-wak, asa madala. Ang ingon ang Bible sa James 4:7, submit to God. No, kinala mo sumita sa Diyos. Unya, di ka masinugtanong sa Diyos. Ay, di gina mo pahawa ang yawa. Ikaw may mo pahawa. No? Resist the devil. So, sugo ang yawa. O ang yawa mo pahawa. Mudagan. So, the devil will flee. Umusukol ka. No, muna, bito atong, ang atong antusan sa kalibutan, paglutos, pagbugal-bugal, sa iprisuhon ta. Ngayon, gipriso ko, suya magod ang mga kasimbahanan. Simbahan nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. No? Suya sila. Kay nagtuo sila nga nagtuo sila. Ginoo pero di mo tuo nga maayo. Tanawa karon. Gidugang na po na, delikado na po na, iapul na po na, iabot na po na, tayintay o, no? Wa man tayo mahimo. Kaya mo man ilang plano, pero ato nag-ampong kita, ampo mo sa presidente nga, dili, injikan sa yawa ang iyang panghunahuna. Ngaampuan at ato presidente nga ang Diyos may mag-control siyang pangunona aron maayo ang panglakaw kay siya, nagnaminaw siya sa mga advice sa mga tao walay Diyos. Wala man sila Diyos. Kay tambal namang ilang isarigan. No? Kay kung doon na pa'y Diyos, di sila mahadyok ang coronavirus. No? Kamatyan. No? Wala. Kung ipadayon na pa yun sa Mayo, agoy, wala na. Gubot yun ang nagtuog yung kugubot. Magubot yun ang tibuok Pilipinas. Kung magpadayon kining quarantine, social distancing. Magubot yun padayon. Kaya dili naman nila madala ang kagutom. Mas maayo pag wa sila mamatay sa coronavirus, namatay sila sa kagutom. Gani, madunggan ako daghang mga dapit na wala yung kadawat. No? So nga, pastor, tag 200 naman kay gihatan. Naghangyo. Kung nga, okay. No? Dili, parehas ang hinatagan. Hindi mo gina makalikayan. Kaya tawag mo na sila. Kaya kung anak pala sa Diyos, mahadlok na doon ay bintaha-bintaha. No? Muna nga igsoon. Ampo man ta. Ang number one ginatong iampo ang atong leaders. No? Kaya iniapo ni uban mga leaders nga mga ilang i-blame ang atong presidente, oy. Mga anak na siyawa, kanang mga tao nga magbugal-bugal sa atong presidente, mga anak na siyawa. Naning kamot atong presidente, okay. Nangita, mingila ang busing advisor. Siyempre, mo may gikuan sa tibuok kalibutan ng mga doctors nga ipadayon kining social distancing sa ilang pangunahuna. Bisag usaon imo na igsuon og paningkamot og pugong mo na ingon sa Bible, not by might nor by power but by the Spirit says the Lord. No? Duo mo sa Dios. Talawa dito sa laing nasod. Duo mo sa Ginoo, ampo na sila. Kamo mga doktor, ampo mo. Mo acknowledge mo nga dili makaayo ng tambal si Kristo ang mananambal.
Alawa, proven and tested na akong bisulti. Akong delikado, ipadala pa ng milyon-milyon yung mga coronavirus na wala na. Alam mo nga tao karon dito sa Manila, nanguban na, wala delikado kay daghang tao. Mag-unsa man ang mga sundalo kung muabot ang daghang mga tao nga ay magkauyon ang mga tao. Wala. Madalag marsyalo, dili madalag marsyalo kung ang tao malihok na. Gayon sa o Manila. Uy kaon. No? Patay na lang. Kay, kao ba na sa Bible ba? Di sa Bible, doon ay upat ka sang rahon. Na sa gawas. Na gutom kay ang sulod sa gingharian. Mayroon ang mga sanglahon, magpabilin ta diri, mamatay ta sa kagutom. Kung maato ta dito sa itong kaaway, duhay padungan, patyon, buhi. So, unsa gibuhat nila, nangato sila sa itong kaaway. Kaya gigutom mo, duhay kaon. Kaya magpabilin sila diya sa ilang lingkuranan, mamatay sila sa kagutom. Di unsa ilang gibuhat, nangato sila sa itong kaaway. Karon kay pag-abot nila dito na may mga kaaway pertin daghanang pagkaon, daghang bulawan, daghang kwarta dito ay ang mga sanglahan pertin kaon. Ah, so nga, makonsensyahan taani sa Ginoo, no? Aton sultian ang mga ang hari nga may daghang pagkaon kay basi niya kwanon ta sa Ginoo. Ah, naniguro sila tigun-tigun para sila ha. Ah, ikaw ato sir bulawan gi kwaon mo to mga kwarta sir mi ba? Mga sanglahan to sila. Ako lang ang i-mensahe. No? So, ingaan na ang tao igsoon, naagya po na sa Bible. Na, di na magiging mabangbang ang mga sanglahon kung di sila mo, kaya kumusulod sila sa giharian, wak may kaon dito. Gani, during the time, gani ang hari na suko kay ang iyang sakop dito nga nagsabot sila ang iyang anak na pulutoon. Wala, labi na ning gutom igsoon. Di na mabungan ang tao. Patay-patay. Mura mag-iapon kung maglingkod, mamatay man ka, mag-antos ka sa kamatayan, sa kagutom. Wala nga. Kinahanglan ni si ang atong iampong atong presidente nga tagaan siya divine protection, tagaan siya dugang kaalam pag dumala sa itong nasa. Dili siya maminaw anang mga taong walay Diyos. No, magsige lang anang social distancing na. Sa may trabaho sa tao. Mayan man yung mga doktor ka na may sweldo. Hindi naman ang trabaho. No? Nag-doktor ba tayo mo? Kaya aron inyo ng buluhat o niya, mahadlok mo ng coronavirus. Hindi mo mahadlok. Inyo man ang buluhat o. Kami bitaw, pastor. Bisan kinsa may maduol na mo magpaampo, basta umato si sibahan. May bulat na mo, pastor. Isang-isang orasa, manawag ang mga membro, mamatamang yung ko, basta ko madunggal na kong tingog sa cellphone. Kaya mo man ibulat na mo, kaya kung di may kasaligan sa dagkong mga butang, di sa ay ko dagkong mga butang. No? So, yun na, iksoon. Ampo, ragyod, kamo mga doktor, ampo mo. Di ba mo maunsa? Ampo mo sa Ginoo. Tanaw dito, ang mga doktor dito nag-ampo na si Ginoo, di mamatay. Ang yawa rin mamatay. Doon na kang Kristo. No, dili lang kay ba lang. Dili kay magkwintas-kwintas. Ano, di naman lang kwintas. Kwintas ng larawan, di na pwede ipasulun si Kristo sa mga kasing-kasing aron di ka madot lang sa coronavirus. Okay, mag-ampo ta kami awat atong time. Father, salamat kay sa mga pulong na imong girimayin ka na mo, Father God. Salamat po sa imong pag-bless sa tanang listener from the north, south, west, east. Thank you sa imong nagatabon kanila, sa imong lunda, nagakural kanila. Nabisan asa sila magtrabaho, magnegosyo. Dili makaduol kanila si Mr. Coronavirus in the name of Jesus. O Lord, ako ituboy ang akong mga isyon sa Word of God, Spirit and Life. Salamat sa akong mga isyon, Lord, nga karong adlawa, magdawat na po sila sa lapianong panalangin. Tungod kay imong pulong nagaingon, the world of the sinner is stood up for the righteous. We are blessed, all is my blessing in heavenly places. Lord, salamat sa kong mga isoon.
na super hayaha ilang kinabuhi, super victorious ang ilang kinabuhi tungod kay naa ka nga mo nagkontrol sa tibuok kalibutan. Ug ikaw ang Dios kanunay nagasupply sa gikinahanglan sa akong mga igsoon. Ikaw mismo Lord ang mo baglong sa mga lumalamoy. Ug salamat Lord sa akong mga igsoon nga uban himong millionaire, billionaire, trillionaire. Tungod kay we are blessed always for a blessing in heavenly places. In Jesus name. Amen. Ganit lang igsoon, ganit lang kay nga lang nag-text nako no, napamatay tayong gamay. Ako sa imbasaw nga nag-text. No. Sorry kayo, ako kabasa. Mayang buntag pastor taga igpit ni imong tigpaminaw magpatabang ko og paampo sa imo pastor nga dali ra maayo ang mga samad og hubag sa akong bana tungod sa Korinti. Salamat pastor. Okay, sorry kayo karon bakuna ka basta ra ako kalimot pastor reply di ay ni imo walok sa radio kay malik naman ang sali. Okay, kayo lang amin pastor wala natay sakit from Galarpi. Last, good morning Pastor Uban sa imong balaang pamilya og sa mga naminaw karon. Praise God Pastor, manayo ang akong gibati nga akong gipaampuan gahapon. Salamat Pastor. Okay, salamat. Okay, salamat and God bless you. Kinabuhi, one size.